Salmo Kapitulo 17. Ang pag-ampo sa tawo nga matarong. Ginoong, pamatia ang akong pagpangayo o gustisya. Pamatia ang akong matinud-anong pag-ampo. Nasayod ka kung unsa ang husto. Busa ikaw ang makahukom nga wala ako'y sala. Imong gisusi ang akong kasing-kasing bisan sa gabii. Gisulayan mo ako o wala kay nakita nga sala kanako. Determinado ako nga dili musulti og dautan sama sa ginabuhat sa uban. Pinaagi sa pagtuman sa imong mga sugo, nalikayan ko ang pagsunod sa mga dautan. Gisunod ko kanunay ang imong pamaagi og wala ako musimang gikan niini. O Dios, nagaampo ako kanimo. Kay nasayod ako nga tubagon mo ako. Pamatia ang akong pag-ampo, ipakita ang katingalahan mong gugma. Pinaagi sa imong gahom, giluwas mo ang mga tawo nga nagapangayo kanimo o proteksyon gikan sa ilang mga kaaway. Ampingi ako nga sama sa pag-amping mo sa imong mga mata, o panalipdi ako sama sa pagpanalipod sa langgam sa iyang piso, ilalom sa iyang mga pako. Panalipdi ako gikan sa dautan kung mga kaaway nga nagalibot o nagatinguha sa pagpatay kanako. Wala sila'y kaluoy o mapahitas-on manulti. Gisundan nila ako o karon nagalibot na sila kanako. Nagahulat sila o higayon nga ila akong malaglag. Sama sila sa liyon nga nagaatang sa iyang taguanan o andam sa pagkunis-kunis sa iyang mabiktima. Sige na, Ginoo, atuba nga ang dautan kong mga kaaway o pildiha sila. Luwas sa ako gikan kanila pinaagi sa imong gahom. Luwas sa ako gikan ni ining mga tawhana nga mga butang lang din his kalibutan ang ginahuna-huna. Siluti sila sa silot nga gitagana mo kanila. Apil na ang ilang mga kabataan o kaapuhan. Apan ako makita kanimo. Kaya wala ako'y nahimong sala. Magmata ko, malipay gayud ako sa akong pagkakita kanimo.